the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Ganit ako gusto makita ang laki pag imunga nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Ben, giningon, may bana og mga anak naman unta ka, pero nadagi ko nimo. Kaya nadutlan mo ko. Mao kini ang nitabo sa akong kinabuhi nga dili ginako mahimong may kalimtan. Ay, let's speak ni good. Maniod to na ko. Milagro da nga o manghagad na ko karon si Miriam. Oras si ang lamisa ay. Naginuktok man. Laong pa ginahuna. Kung sakit problema niya akong amiga dahil. I-chat na sad si mama. Ang mga bata ra ko nito asapay pag-adto niya sa amo. Hain naman sa kanyang kumpana ko eh. May balik naman sa tingalin niya o pangapit. Hey, lunch break na. Sige, maniot to na ta. Kalaong ba ni mo ginahuna? Saman, may problema ka? Ay, malang gihapon. Bayan sa kumbana. Oh, buwag naman ka sila. Huwag siyang kabit. Kaya milarga kinis Manila. Kaya gidasi ang bana o mga anak. Nagdudang ako, mama. Nga may laing babae na sab ko nung akong bana nga kikabuangan karon. Kay permi ko nung awa sa bay kung ni ako sa trabaho. Unsa man taon ang bana mo eh. Wa pa'y trabaho. Siya pa'y nagbisyo. Tanape na, mga ona ta. Nagtimi-timi mga gagaon diyo eh. Ben, ba't di pagod ko na oh? Nganong nangapit pa ng akong bana? Kung ako ay mong pasultihon ho, guwapa kay ka. O niya buutan. Kung ako pa imong bana, di ka ginuiban ako dahil. Guwapa man ka ko niya buutan. Pero nganong nagluib man lang akong bana? Oh, mo ni pag-ingnon dahil, Miriam. Nga nakatumong lang ka og lalaki nga babaydor ba? Lalaki nga dili matagbaw sa kababae. Kaya mo'y tubag ko sa imong pangutana. Mauna. Humanatod kaon. Di lang ko makatang taxi. Muhangyok ko ni mo. Pasakya ko sa imong motor, pe. Ihatod ko sa amo. Pwede ba? Sure. Para ikaw naman gani ang dili gusto mo sakay? Pasakyon ta gani ka kada off ni mo. Ikaw naman sa dili. Ikaw may dili na ako pag sakay sa motor. Kaya mahadlo ka nga, magduda ang imong bana. Nga may relasyon ta. Kaluoy sa mga duha ka mga anak ko eh. Gibiyaan na sab sa ilang amahan. Kung naluoy ka sa imong duha ka gagmay nga anak, ako, mas maluoy ko nga maguna-una ni mo. Na ikaw mo'y nagtrabaho, pero ang imong bana, nagpalami-lamis lang babae. Ben.
Oh, nganong niya magkamapatol sa bahay sa mo mama? Kay ni aron din yang duha na mo ka mga anak. Oh, yan na ra. Mama! Mama Miriam! Oh, ang akong anak. Siya ka nang nanaog sa bahay. Sige ha, Ben. Dinhilang ka. Manaog sa ko sa imong motor. Sige, Ben. Salamat kay sa imong kaayo. Dirin ako, ha? Arin ako. Oh, sige. Ay, kaluoy ni Miriam. Bisag kibugdian sa embana, pero huwag isa makibuwag sa embana. Nagpaabot ng taon siya. Nga mausap bagbag-og embana. Pasti na niya akong amiga. Kaluoy. Hindi na ko sa bahay ni. Hamo sa mga pag pamatis kong lawas. Maligo ko. Hindi ka ba sa bahay? Kasalbahis gyud si mong bana, oy. Nagbilin pagsuwat nga nilayas na kuno siyas inyo. Kay may lain na sad siyang babae nga gikarelasyon og nagtaban sila. Mahal man ta na ako siya, ma. Pero nga nang iya man kong gibudian o kilayasan. Ano, ma. Usa lang gyud ang maayo nimong buhaton, Miriam. Kalimti na tong way ayo nimong bana. O pangita og laing lalaki nga imong mauyab, kanang ikapuyo nimo hangtod sa kahangturan. Pangita og lalaki nga tarong, kanang lalaki nga matuod nga magmahal gyud nimo, ug andam mo dawat nimo sa imong pagkaikaw, nga may anak kang duha ka buok o gibiyaan kas bana. May lalaki yung takong nagustuhan, ma, pero nakasiguro ko nga dili siya makadawat na ko kay minyo man ko. May duha pa ka mga anak. Suod ka na ko siya, ma. Kauban ako sa trabaho. Si Ben ba ang buot nimong ipasabot? Oo, ma. Siya. Si Ben. Ay, nakagusto ko ni Ben, ma. Miriam. Ay, pastilan ni Modo. Nga nagud taon nga kana mang babayhan ang imong nagustuhan nga minyo man na. Ug may duha pa gyud ka anak. Ambot ba pa, eh? Nakagusto mong ko ni Miriam? Nga doon naman tayo dagang daga? Nga pwede na kong pangyaban? Ay, Ben. Di ko gusto nga usa lang kababae nga minyo ang imong ikarelasyon. Bahala na lang unta tog diskrasyada siya. Nga dunay anak slain. Basta walay bana. Pero may bana man na. Bisag buwag na siya sa bana, pero minyo man yun na siya. Di mo makasal kung siya'y imong pilion. Ako pa ikaw, no? Si Janet ang imong pangayoban, no? Kay pure tong daga. Wa gyoy bana nga mugukod nimo kung siya'y imong uyabon. Ambot ba pa, eh? Si Miriam ang gina akong nagustuhan? Si Miriam din ba? Gusto man sa papa no Binansyo. Noon sa Binansyo, eh. Sa buwag ng bayhan na siyang bana, pero noon naman ay bana Binansyo. Si Janet lagi ang gusto niyang uyabon ako, bay? Ha? Si Janet yun. Mamugos mo siya, Janet yun. Ang sa'yo, mas mayo pa. Si Janet lang. Ay, si Miriam, uy, bida kay. May duha naman sa tuk anak taon. Aw, inoon. Kananong mo, ha? Kita magiguan na. Mura galigi, taos tangkar. Ay, grabe. Bisag may anak to, bayan na, pero igo to si mga bay, bida. Tuktugaok to. Mura to. Himungaan ko tuktugaok. Kuya pan ka ba to, bay? Kay mura man tao nagpatag dakon si mga. Ay. Purpida. Buutan ka si Miriam, bay. Ay, so imo nga ito isigutan. Dili buutan si Miriam. Buutan lagi. Pero gibudian sa siyang bana. Busan luoy ko niya, bay. Gibati ko na nga itong Miriam.
Abi mo bay? Nagugma ko niya. Binansyo. Ay, ikaw din, ni Abi ko ba kung akumpana na uli? May mo bang muda yun? De Miriam? Pa, dali. Dayon dali sa sud. Ako ramang usaron, kayang duha ko ka mga anak. Tuaman sa ilahan ni Mama. Muda yun, Jugo, kay may isulti ko ni mo, De Miriam. Ha? Dali. Dayon dali sa sud, dong. Ben? Tinuod pa ning akong napati. O, De Miriam. Mahal ta ka. Musasugta ko doy. Kaya maglibin ta. O ako'y mga mahan sa duha ni mo kanak. Ben, huwag ko magtunga. Manguyab ka na ako ron. Ang tinuod, may pagtanawsap ko ni mo. Busa, sige, gisugot na ka. Ben, Miriam, imo kong gikakos. Gihagan. Humuta ni mo Umutkit ko kay pagpumangkuli ko. Tana sa kong kwarto na. Talit na. Mangigta ta dito tarong sa akong kwarto. Tana, Ben. Didihon dayo. Kagilog na, Ben. Manulisok gud. Utog pa kayo. Murag wakay anak. Way anak na nagtutoy ba? Akipatay nagtutoy, anak. Kagigatas man akong tuwa ko mga anak. Kalami, anak. Karong, ang imong ubos na sila may akong kung anong din, ha? Hubuon ko ninyo mong panty na yan. Wow! Kapugdo. Ay, samay kalami. Kalami ang kagilog sa imong dila. Pagunita sad ko. Nanasad ni pahubuon na sad ko, brief. Be, pabuon ka ni be. Grabe, hakadak ko. Good ani, ng bintana man ni. Akataas, good ani. Amo nilami. Okay. Miriam, dami mo musing ano. Miriam. Timingaw na ko, i-shot na ni Pe. Sige na. Sige na. Alibi. Kini. Ben, nagluod sa imo. Kalami sa imo, Ben. May nitabo ginamo ni Miriam niya itong higayuna. Og digtog ko nabuntagan sa ila niya itong higayuna. O masitabo, misamot ang gipati kong gugma niya. Og nakiglibinoyin ko niya. Og nagpasalamat ko nga wa mangita og samok ang iyang bana. Babae nga minyo og may anak yun ang akong ikapuyo. Pero wa ko magmahay. Kay love ko siya. Waktu magkasama ang kaagi ni Ben, dinhining tulmanon. What's the style? Babae nga minyo nga may duha ka anak ang ikapuyo style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.